May hapon mga kapuso, kapamilya, ka-YouTubers nato. Ako si Raymond Bagunok ug kini ang ato ang on-site sa ato ang pagbisita dinhi sa Puting Bato sa Barangay Florida sa Talusan, Zamboanga, Sibugay. Kung inyong makita mo ni ang atbang ang Barangay Tampalan sa sakop sa lungsod sa Alicia, and this is the original nga giplanuhan supposedly para mamahimo nga tulay between the mainland o ang isla sa Olutanga. But definitely karon ginatrabaho kini isip usa sa mga produkto or himuunon sa provincial government nga fish landing. At the same time, ang local government unit sa lungsod sa Talusan allegedly doon ay mga plano nga diri ang plano nga alternate nga bridge from our Gikam and Hula-Hula nga bridge. So kung inyong nantawon karon, palihog tan-aw dito na bitalaw, naa na sila sa reef wrapping sa ato ang mga kilid-kilid dinhi sa Puting Bato. At the same time, kung tan-aw ninyo diri, wala pa ni mahuman kung i-update ninyo, wala pa ni mahuman kung file kini nga mismo nga mga semento dinhi sa kilid para ma-strengthen. So lantawan ninyo diring dapitan. This is the project of ongoing projects sa provincial government o hinaot kita nga kaning proyekto mahuman. Okay, dako kayo ni tabang sa ato ang mga lumulupyo dinhing dapita. And if you look up there, mo to ang poblasyon sa lungsod sa Talusan. Muna ang Sibugay Bay, inigawas na to dinha. Og mo ni ang area karon dinhi sa ato ang gina-develop nga fish landing facility dinhi sa lungsod sa Talusan. At the same time, kung lantaw ninyo, mo na mga ato ang mga kaigsunan Muslim na mahilig magpalumbaanay kung mahapon dinhi sa ilahang mga pagod sa lungsod sa Talusan. So inunada ang leisure mo ni ang amuang namatan sa amuang gamay pami hangtod nga nahingkod dinhi sa lungsod sa Talusan. Pagbisita, pagtan-aw, pagbalik gikan sa atong mga yutang natawhan dinhi sa lungsod sa Talusan. Atong mga ka-YouTubers dinha, atong mga OFWs, maayong adlaw kung gibingaw mo dinhi sa lungsod sa Talusan, so mauna ni karon ang development. So kung tan-aw ninyo, dinhi dapita wala pa na semento no, naapay mga guba-guba because ongoing pa karon ang ato ang mga ginahimo nga mga project aron ma-realize nga mahimo kining alternate nga ruta sa bridge galing sa mainland, at the same time fish landing para sa lungsod sa Talusan. Alang sa Raymond Bagunok channel, ako si Raymond Bagunok, mayong adlaw kanatong tanan.